Kadali lang, dali lang. Sirara ka. Matay preacher ka nang tirada na to, pre. Sure lagi kay aron makabayad ta sa tong boarding house ba, pre tinado ko sa tong biling. Paya ni pre, pati ulawan ni pre. Kasi ulaw nga. Wala pa may tao karon nya. Lalaman tay biktima hon mga bata. Dili na ulaw oy, kaya na nimo. Matay ba basig nimo laag mga tsika diri pati ulawa kaya na karon ba? Wala lagi pre, unsa man ka mga bata ra playground gani no nya. Sa may mong gusto magpatira kag bayot. Kaya ni pre, di ko musugot pre, ngayon lang pre. Maaara man day na, dali ra kay mong buhaton. Unsa may ang buhaton? Magparubot-rubot ra ka dire. Atay, robot. Kita ka ani? Unsa man na? Insert here, coins, butangan na nimo ni coins. Kutob sanay mo ato diri ug mumutang dira og coins. Isa yung butana pre. Mga bata ganino. Mulihok-lihok ka. Tay tirada pre. Ha? Tawa pre ba? Kasabot ka. Sige pre, sugod na lang ko. Pag mo butang, mulihok lang ka. Okay na. Okay na pre. Sige daw pre. Sampuli daw ko be. Kana ana pre. Ana. Ilang dili na mo bantura na football kasi imong karaang trabaho. Robot-robot ba na ana? Kanang robot-robot ay kanang ana-ana. Oo, naraman dahil na. Oh, sige na, di ko magdugay ha. Basta taon-taon na mo, abot itong mga bata. Sige na, pagdali na. Okay. Okay. Pagtarong dra, pagtarong ha. Bala. Kinang koy, balik tag dula-dula dito sa tuya-tuya koy. Ano, unsaon ganito? Sige kuya. Hala, ni mga bata. Uy koy, naunsa man imong tingog? Katul gani akong tutunlan kuya no. Ala koy, ulitaw na ka. Kano nakita mo kung sito sa banggirahan kuya niya, abi na kong juice ba? Sunrox man di ay to. Bugo duke ka ba? May nang pulbian da kwato. Nilong di ay. Tara na ta. Koy, kay dabaw mingaw pa oh. Oh, wala tao koy oh. Nindot dula diri koy. Sige. Luwa, di ko napansin nila ba? Unsa kay buhaton ako anin nila para mapansin ko nila ba? Kuya, ayaw hawa kuya ha, basi mahagbong ko. Dili lagi diri ramang ko. Atay ni mga bataan, wa man siguro sinsilyo ni. Ako man siguro makapait og lulipap ni mga bataan ni. Ay sa koy, didala na may mong sinsilyo ko kay gigutom ko ba? Naadri kuya. Koy, gana na kay kasi mong tingog kay ba? Ora na kay ulit na tao. Uy, sinsilyo, muliyok lang siguro ko ani para makabantay ni sila. Hala koy, naiwakwak koy. Hala, si Papa G man na. Uy, Papa G, ayaw sa may sundua, bata pa man me. Hala, unsa man na? Hala na ay box. Ato na to koy. Na ay box koy oh. Unsa ni koy? Unsa man na kuya? Kuan man oh. Insert Coin, taga ka ni mo sinsilyo daw. Ay naman po. Dila o ka nang sa hiri. Ini, kwarta-kwarta gini ron. Pagulugan na to na kuya mo, unsa man na siya? Wala pugi ko kabalo koy. Kuya, nakoy sinsilyo diri tistingan na nato daw. Ambi ko pe kahit kung gistingan. Dara piso. Ito, pwede na ne? Pwede na. Wala, maura to. Kasi yan ato ni Kuyoy. Ay sus, bantog ka na, ungot pa ng piso. Ay, wala pa naman taraw na kong tagak. Sama na kayo, wala naman kagubog. Lati ni mga bataan, bisugal ba kayo? Koy, napakasintiyo diya. Naapa. Dahil ko kay hulugo na to, basig napan na siya mga lain moves ba? Piso lang. Piso lang po. Sige. Gamaya na yung moves niya. Ay, kansi kayo. Hadlok na kignaw. Ayun na siguro pasayawa kuya. Luwi na kayo magabaan tahan ba? Hindi man guna magagaba ko. Trabaho man guna niya. Taga ka naman na napangatin tiyo. Oo, napadari dagan. Ambi kay taga ka na sa dagan. Dagan kayo na kuya. Dali na din kayo mga magsayaw ha. Dali ko, sakaka na to ko. Daan, manapugutin tiyo ko yo. Dagan na kayo. Sige, kaya sayaw yun. Sayaw yun. Atis ko mga utang dito. Sige. Atis ni mga bataan ni, kapuya na kayo diri oy. Sige, sayaw yun. Kini o, 5. Uy, kini 5. Tarungan tayo ha. 5. Napakadak ko. Koy, gada na yung tayo koy. Sige, o, napapito. O, 5 na ba? Sige, banat.
Labot man ka. Kay, unsa man ka, mangilabot man ka. Amo ko'y apil. Uy, yawa lang dako kay may ko kinamot ko. Amo dakoy. Lo, mamuksing naman ni siya, oy. Uy, balik diri ba nakuha tag mo 20. Bawa. Uy, 20. Yawa rubutan makadungog man. Manguli ni ta Kuya Bimo raman nagisapian og espiritu oy. Ay sige, gamay na lang po niya. Ito na lang pait am-am. Uy, sayang man itong kwarta diwi ko. Ay. Ewa koy. Ay, salamat. Hanap ka kayo sa mukha ni mga batao, oy. Kini, nagkakay kwarta. Kapag din mo amam koy. Uy, asa man mo gikan? Kananggikan mo dito sa park kuya. Park, nagunsa mo dito? Nagdula Kuya. Kuya, ayos kay sa park do. Gibutang nga nila gubot. Robot? Sure ba? Tinuod ya. Yulugan ka na mong sinsilyo ang robot ning lihok. Yati, tinuod gyud no. Pangarap eh, di na ako makita robot. Samot ang kanang mulihok. Lagi kuya, nahurot ka na mong sinsilyo oh. Gitagak na mo. Pastilan, tara balik ko na tong robot ha. Di na may malit sa'yo. Wala na may pampalit og am-am. Gamay na lang ni. Pastilan, ayaw ka bala ka. Nada kay sinsilyo dia ah. Pastilan, sinsilyo, raman day. Dara, oh, bertinda ka na. Wow! Tara, excited ako makita sa robot ba? Tara, uy. Dagang natahulog ko eh. Animax na malik. Asa ang robot? Raya oh, mano. Dala oh. Yan, dala oh. Robot oh. Mao na yung robot na giingon ninyo? Oo, mao na. Ginoo ko, pangita po ni robota oy. Gay, walang ka malaginin. Magpadoon, mabuka pa na yung pod. Kaya managpa man na siya. Nasagpaan may kung ganiya sakit kaayo. Yati, mauba. Sige daw, Bit, testingan daw na ito, Biyog. Usay moves, ani? Bit, ang Tingin nagulog og sinsilyo ya. Oh. Ayaw lagi kag mayaya daghana para nanggit ani mo yang mob. Atay mo, ito yung mob. Oh, basta siguro lang. Daghana. Daghana. Tara, piso, dos. Kana, Boy Louie, pakita imong moves. Kana, Boy Louie, sayaw kana. Kana, Boy Louie, sayaw yun. Kamusta ka ka-dressing ko? Kana, sayaw ka. Kana, Boy Louie. Kana. Isa. Yati, nahurot na akong sinsilyo. Ay, salamat. Di ka pwede ko pag-ayo. Nya, unsaon man to niya nawa naman tay sinsilyo. Kalawgaw, ayaw mong kabalaka. Napada kay sinsilyo dia ah. Wala na, pero napa ko 1,000 diri ah. Ni 1,000. Nakuha ra po na nahulog kuya oy. Di man guna ko nihulog og buogod, pasinsilyuhan na to ni siya. Tara, pasinsilyuhan na to niya, robot ako siya sayaw. Tara. Ay sa, asa man robot diri? Ako kabantay asa robot. Bahala mo ra kamo ra sayo ra pati kamoy nako. Hala turak ko yan ang dagan. Hoy robot, balik diri na pa ko 1,000.